Sa lagi kuan gibangkod bagi pi. Wala magpampasaw ti. Yo. Itlog. Kapit sugong manang ra budget bugdua. Des lagi si mana. Kapit mas manang ra to nagpatay. Awala kaya. Imo na mong magdemonyo. Hi guys, May 8 na karon nagkatulo na rong adlaw na ining among opisina. Renovation sa among opisina anja. Halim to mong drama yor. Gadas mayor og duga nga tiles. Mas ka naka-order sa Abrin Reg sa hardware. Dami bisita di amo tabang ko nagdagdag kay wa man dias manang kay pahuway sa Ay, ako'y puling manang. Di pwedis manang og kuan magpabugat-bugat sa trabaho kay jagma kuan na pud. Lunhat na sa pud. Salamat gid ni mayor kay nagdas mayor og duga nga tiles. Kay gwapas mayor magdagdag duga nga tiles. Wa na may ka sa ugdaan ni. Tara magtutok. Juni kay na may bagong managdukay. Kumbate! Saan naman itong bias ito kandi? Ngayon mo naman giguba. Guba na mo to dante. Ang bias kandi, giguba, kagipang dadarig mga tiles na. Ganina, pag-abot nito nakagaluk doon ng mga tiles, di sa maning mo sali. Bitis bias kandi. Mag-bias kandi. Guba na to dante. Wala kandi, ha, wala na. Isara. Usa na naman. Galing ang kasungon ko raaning maninoy yung harag bias kandi. Ama, jabot, ang business mayor kay mananghid man dyan maninoy, kay ugdi na. Gisod pag malatusan eh. Hi guys! Nahuman ragazid mis amang misyon karong adlawan. Hi lam naglut. Wangan pa ka. Nga kadugo-dugo na ganay kamot na kanasamat ko. Napas nito. Sa may mong kamerinda day. Nagdut. Diyan na ato sa mirinda ra siguro imo dari. Ya siguro mirinda dari. Sana ko. Ganina wa ko gabla ganina kasi Tiri ga live man tanaw ra man sa ijahang kanay YouTube channel nga Tiri Burst na ara to gam gibuhat ganina ga live man sida kay dito nang wala lagi mi dito sa hardware. Wan lagi mi dito materialis ni kay sikay kay ug di man kay sikay wa na. Jaga dami isa ko rin isa baba katasa. Udang ikaw man sinada abot sa tubig na lang. Dati tulo ra maning panty. Di mo ko tubig. Tubig ray mo. Di lang mas ati tagaan kay manambok. Diet na sila. Oh, grabe gi kapoy ka juko kay si Tiri. Wa na mo tabang. Nagsige ra nag Nag-live. duwa si Live ko kay kasubit. dako yang baso ito ng baso ka nagdako ang baso kay di ko ganang busaos itong baso. Dai amang baon dia. Rugay ko na lang kuat loro ka nang himo. Dawat ha, dawat. Hinlo bito ng kamot. Imo ni yun. Imo ni. Di ko na lang kuan. Hindi mo. Katungay ka sa. Sabi na ako ni. Katunggasan na. Di kita gaan na magbahin kanina wala jud ko Ako ana. to lang magsaging. Kare ra wala ako ni saging sa kabuok. Oh. Dawat. Dawat ati. Ikaw kasi dugon sa grasya dawaton di kay mangita pag wa diha. Kapag tawo makati. Ginoo ko kaluoy mga bata. Asa mong luoy ya? Grabe na pud ka. Anong luoy man namin magikaon? Luoy way gikaon. Ikaw ka jud mo naman jud mimingi underestimate. Dilara ba ni Resboki? Duwa na hugas-hugas itak-tak ra. Uy, bitaw gihugasan na dito sa baydaan. Ano makati? Talagang bag day. Minam ko gatas. Di ini sponsored. Wa may gatas kay tiguwang na mo. Dati sa may kasulti tinakabisita ka sa mga opisina te. Namuot ko na lo. Anong namuot man ka? Ha, anong namuot ka? Namuot ko kay nahadlo ko ganina kay jagma kuan. Matumpak Ano sa kay ka tiil. Ginoo Ginoo ko ko ang Nagigil. Ligan na sa. Ang til ginoo ko pagtungtong na jagmahagmag ginoo ko. Karon na kirig-kirig no. Parang hadlo Wala ka. di gahi-gahi na. Karon gana mo okay na mo sa Di kay bo, habit akong giinang ganin nga pangsikan di pa to wa pa mapulido. Kay da. Tanaw din na wahay na ng mga tiil. Kuya ni kay madyo gani kay nakabarud no, nga wa may tiil. Nagbalik dani ano ning dadagapin. Ti, milagro jud tis Ginoo. Kabarud ba ni sa way tiil? Dati isa pa din. Mating. Pagros. Mahinga na po. Piriso magkajud mo kamong kuhasi. Hingan. Di, magkajud dali mag-edit. Kini mga bataan isik pag muhinga sa kinsa dalang mga mananapa. Mura ko kinsa? Mahuhingan lagi. Ibong Dito na panda. Des ni Agi, yaptan to kog 5 ka oras ug inedit kay bisag kinsa lang magipagmuhingan lang ni mga bajiha. Madyo ni pangbunawan. Wala na bakang. Muna maghihingan lang. Guys, dazo koy bon. Sara jud gabuk saging gamay. Adyo lang mapangadyo. Kaya haring kinawat sa Ihid. kusinang manang. Kagkate. Kita kang sagit ubay. Isa rajad kalamo, nararadyo, nga madya. Isa tong maluoy na namurunin ta magsaging.
Madyo gani ka na human ra ka jud mi sunod na ni mayor atip na. Tapos na Wa ko pa sulirap doon haman. Mating sulirap barato. Kulod. Oh, ito. Tapon. Ay, may nakaplo kamay. Nga. Nga kay patuan. Nga. Medyo magkaka. Siguro rin pan lagi kayo. Lami na pa na kay limay susu. Sabi. Di ba na sa pan, uy. Bawa na lima na. Isa duha tulo pa. Ada laman Unang pamagani. Mga na pan sa una nga mulakos na nayahadip nga juong gasa. Ugway nga ni mangluod jud ko. Mulayas jud ko sa una gway nga ni. Maghimo jud ko baybayang daw saging. Hindi magaday. Lagi mo sa una, di ka masalinag bahaw. Adyo pagsapan hati. Ang cute ah. Bahin. Tidin lang kamukaan dani. Tigit ko nga nabilin. Oh. Yung bahin, kaya rong way dumot kay. Sagraba mo nunok-dok. Wanis na, bulang ko init eh. Yan sama ni mo. Mo na, lagi ka paghimura ni. Ugaling bajaga, kuligot, tas imong ilong. Mara magpandos-pandos na te. Ha? Pandos-pandos na hapit. Kalos anigi mo. Bulang uy, dugar na sa strip. Strip. Ating, dawang malanag ka na ni. Di lagi, di nasa paano sa raman ng gibang banggod. Dugaram ko no srip, ni Di kasi na- malanag mi dani. Di rin ang nadaan. Ah, Sa na kuan, gibanggod ba gipi. mura magpampasaw te. Lami man dayos pamati guys, dari maglulingkod ba kanang labi nagikan jud sa kanang kalisdanan ng pinukpukay, unsa makapahuway ka lamis pamati, tirno. Dere umri ka mo tabang di ay sige ra makaglibit-libot. Madyo gani kada sa timoy kani abot rong adlaw, dali mi na human ron, alas 3 pa kape na human na may og dagtok gamay ra Do sa magudpod. gutugi ko an. Magsugod no. Gamay na gudpoy ka na nay. Kuan, Yes, ay na. dagtokunon kay agkato na lamang nga pahak nga tiles ba. Madyo gadi kay nakadagat sa kag tiles yun. Dagdag din ang tiles. Lain man ni amang tiles kay. Kay bo naman jud mo na ni amang tiles. Siguro man phone kay basta dig madato mi ti makapalit kasi mig tiles nga tinuod nga 20,000 hiwa. Uy, hani bring ang tili di naman na maramdaman. Ina na panidani. Inig suway kay. Pari ka mak. Pagka Habas. ada nagnaong jud. Amo sila mo check in, di sila kay pa mo panday mga laki silang aron ja. Dawat ra sila glimpyo kita dani gadudok-dok kasamad-samad ganatong kamot oh. Ja ilarang check-in, mga laki silang aron na iti mo panday ja. Kani nga atong pinanday way lang nga check-inan. Adyo alam man diri hut dagang pasensya kay galing ang jag ako'y pangat mahinaykan mo ng mga haraga mo. Ito ka katawa diha kay. Manggigil ko sa imong katawa, kay gipungtan ko nimo ganina kay nadutdutan naman yung kamot dari kay di kamot tabang, sige ra mong ngisi. Ingon tag nalipay ta. Nakapili ka ni puli. Backup labaw po ning backup nga magsigira pangisit. Asa may pagkahuman ng trabaho na magsigira magpangatawa. Ako seryoso ko sa kinabuhi ka mo. Sige po, pangatawa. Oo, seryoso. Hani bri mong bataan ni ka. Sana Kasi wala magpandem. magdada. Sige na pangatawa tinuod magdum sakit pa dayor. Hawap dos ba pag madito. Sana all seryoso. Mating uwil man. Bisag na sakitan na. Pagkamad ako niya. Pagkamad pagparaos-os. Bali kay kisugo kag parausos kay imbis papandadon. Yan kay papandadon. Kay unay no nang parausos. Ipangtan ko ganina kay papandadon dari. Tuanay no nagkuha Wala ni ni pag ginalunti. Di ko kay mahabali na din ka. Jarara ka. Sige na, inom bali. Bali. Girat ko bubu ay uy kala mi anak eh. Ito boy hanoy. Awan sa kanoy. Nagkunot, nagkunot. Uli para bag ubay maingon sa itong mga pulis dito. Ngano na yung kunot ma'am nadag man na ma'am. Nawag na ako dani. Panaugon bitaw kay pusulog ang tag. Ako gawa kanina. Hijab. Ingnan na Arang uli nga nag-ado. Minta ka to ba ang gani mang kado dag. Karon namang daga mura man jat magnusan og maylo. Tapi si naman. Tawil. Jacket. Ay, mo sakit ita. Kay jacket. Basig maana sa katig naka igit ka. Jama-jama malang pagsakay, tuduan na nga di lingkod ng kunot sa palwae. Nga na bago sa katiils kunot, nga na. Ingon lang po, jak ang mo ko dadyon. Dito paragan. Wala ba break? Dito lang pagpasutoy. Wala wag kunot, dinadag. Wag porma oh. Tiya. Mga ganig ipo kay wana abhak. Abhak pa wa na mag ulis ubay ga burlis. Nasa mo to pagkapili man nga busy man atus jang pa kulikog sa isang tiil. Nagpahinlo sa jang kuko unja. Di po sa pwede mag-apil-apil lang jang ma bughat kay bako pa ba po to jang na adyo. Grabe ra ba tong isil ka adyo. Basilin jag pa muspusan mi darag nami masajip sa amang mga kuan ba. Ay ito grabatog masajip mi gamay kami. Hay ingon na pa na dun manang
Amo sa lamang giit sa puwira, wasan mo pansinakay. Galing mo siya. Di magsilbi. Hapit ra badyo kung manang. Doktor katawa. Hapit kung manang ra badyo bugno ah. Dis lagi si mana. Bugri na kaangin. Mangi dinig pagod kani ang gamit na. Kita Tapos mos kulot eh. Oo. Mo sa kaangin. kita mos video katong gakulong me. Hapit mos manang ra to nagpatay. Umangi dinig pagod kani. Kay nangang ko na magdiija. Aw ija madyo kuno ring ang gamit. Ija namang gyangkon. Ni kudi lagi nang arang kalma nagsakay man. Ah, lagi na. Ingon naman mura na magdemonyo. Natingga jud gwa pala magad ko ga-vlog, way ebidensya. Adyo kay ga-vlog ko pakita mas vlog. Ija man ang gilabog kag ija ka nabuhian igi kumungkuming ana nabuhian ja. Madyo gani kay buutan ko kay og isag ko pugong labok. Na. Hinagbasay. Ning lunggubay lagi mis pagkang tag 5 hun, maora lagi amang gibugnuan. Awara po tayo bugno pero hapit na. Si manang ramay kog kabugnoon. Kabugnoon na jud. Pero sugati murang Murag kaon tao. tao. Nag-iro ba? Kilo na gadi mo. Kunini na naman to. Si Manang. Si Manang. Manang. At ang libkon si Manang. At ang libak-libakon si Manang. Arang isugan na Manang. Tino basta-basta ko. Wala, tanawanan ni sa kaiktan din mo. Kaiktan. Tinuod man kasi karon siya panglab ni daring ang pagka. Hapit naman kumaupaw. Kalugot siya na diyang binira. Bira pa siya mga matigingan. Gabon ka mura na kagahang brasog mahusok na. Ingon-ingon na din na sutra bahang tong karon sakit. Kung gajud nang tiyang ganing hang mga bones na ani. War pa ko ikapatambaw sa. Why mamiso? Sige si himsan ko nang naw. Nastiri manggod, himsan manggod ko. Tingnan ni ba kini ba? Himsan ko kay ano ka? Ani ba kalingin ka jo makapungot no high blood. Mo nang hanang himsan ko na. Sa mamur di ka mamur. Piling. Lami dari ka nakapahuay na gajud may basa among pagpanday ng buka adlaw. Ah, mo na niyang lawas der makuha na. Mura nagbangkat. Kaya di na lagi mo dayit. Lagi mo ko na. Inagpadayiton, magsige ni nugdang ag. Si arang man na hindak ko akan po kay bawo. Oh, bitaw juti. Mura na kang Winnie the Pooh. Mura nang Winnie the Pooh. Bitaw ko. Daga paputod pa jud buhok. Ang kay birahan mas magsimo kog damgo. Ay damgo. Lagi nailaki mo bir sambok. Hello. Basig bayot. Kaya mo ano Hindi dyan bintana mo ni. Oh guys, garabeng lami aga Diyos, pamati. Nga karon nakahigda na mi sa among pagpaningkamot. Duha ka adlaw namang pinugpukay. Sakit mga likod, sig aga, ugpuk-puk guys tungod sa kakapoy. Sa wakas, nakahigda na gajud mi. Nagraga jud mi banig. Di man sila mo angkon nga nag-uagol na. Si Tiri pala mandan, pagtaod pala mas lagi. Ah! Mura mag duda matag na ba ning guwang igit. Wa na guys, gipangganahan na daari ja. Alas 6 na ra jud hapit sa gabi. Gipangganahan na di naganahan mamarug. Wa na yun may kablog og maadron kay murag gilamian na yung dari luligad kay duha pa jud ka adlaw street nga. Sige po ni pukpuk aron ka pujag si Tiri hara. Awit ako maus-us. Ala us-us karo maligid ti balang-balang gati kada sa bakilid. Di bagdari. Patumoy-tumoy pud hagma balintong na. Ligid gani kadiha atud sa kas ubos po niton. Agalam gikagawan na ni imong bahay guys. Nako gikagawan ba ni atong bahay ba? Injag magting-uwan na. Galing mo dahili inda ning haligi maligi ja masig to ano ubos po nito ning atong bahay. Kasada ring balhin. Balhin ang kanas ubos ini ka tinguan na. Kasada pa nga. Okay. Wa ra bay maadjong batutong ubang haligi ba? Ditsura na tugtugsok. Agil tubig na anod ni. Lagi inig-agis tubig bag mo anod na. Masig matinga ra man ta mo ani ta sa tong opisina matinga tak di ano mas ubos ning tapad na mas bahay nila ng edad. Patay na. Tubas-ubos to, basig mo dahili ni mga haligi ba kay majugan dirong kay ting inik pegang pa inig lapok na lapok naman ni amgi tugsukan kaya lang mo dahili ning himtangan ito na lagi ta mura naman itong mga naug-ungo higda lagi hinuungan ni rin na may paning hangu sige mato na ta sali 1, 2, 3, go bye-bye tingog tir tala ang sabi na itong mga naung mura mangil adas ng naung lain din itong naong inigda inigbarog mo ron mga ungo Nga magibiri-biri. hanggang kay naghigda man to Magagana. gapon mo maghagi Kapit ng nga bagwa. parus di lagi kay bukog na mapito nang ug mag-make up ang hilibisan ning dani kay mato ni hang bukog dani manay magara-gara na man ni isungag ning dani patay jud mo sungagan mo sabayan bako ka sige Nambuk. nga sige magpanungkab kina ato na ta sig daghang istorya 1 2 3 go bye bye kada ba way TikTok kay dito nang bye bye